Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Central Visayas gipatawag ang taxi driver nga gireklamong nanion og kutsilyo human nasuko sa mga pasahero nga mi-insister sa 10 peso flag down rate discount. Ang driver giilang si Joel Ramos sa SD Taxi Unit nga gipanag-iyahan ni Sen Foriano Doncillo. Samtang ang mireklamo nga pasahero mao si Dave Sai Horca. Mato ni Orca nga niadtong Lunes misakay sila sa iyang asawa sa maong taxi sa Escario Street, Barangay Capital Site paingon sa IT Park sa Barangay Lahog. Apan sa pagkanaog nila giingong nasuko ang driver tungod kay mi-insister sila sa bag-ong gi-implementar nga balaod nga 10 pesos flag down rate. Sa iyang Facebook post gisaysay ni Orca nga ang driver gilabay ngadto kanila ang duha ka 5 ug miaksyon og kuha og kutsilyo. Mayo na lang daw nga nakagawas sila dayon sa sakyanan. Apan ang driver migawas sa taxi og nagsyagit-syagit nga daw wa sila may bayad og tarong. Nibiya ra ang driver dihang nakakita kini nga nagpicture si Horca sa iyaha. Tungod niini si LTFRB Central Visayas Acting Director Ray Elnar gipatawag ang driver nga si Ramos ug ang operator sa taxi nga si Sen Foriano alang sa ipahigayong hearing ugma. Matod sa opisyal nga kung mapamatud-an nga sada ng driver ug operator, patungan sila og 5,000 pesos matag usa isip first offense. Kahinumdumang nagsugod ang 30 peso flag down rate sa mga taxi unit sa nasud niadtong Lunes, Marso 9.